Maglagot yung kuha ni mga tangay ay. Judith na, di pa jud mambayad. Singlon, masuko. Pero mag-utang, grabe. Berting hangyo. Malagot. Shit mo ni sila, uy. Mangutang, lipay-lipay. Unatinglon, maglikay-likay. Di ata. Malagot jud, uy. Na-stress na akong buhok sa ilaha. Wala kay ko kariban. Kulot na kayo. Alisa. Si Charmina man niyo, oh. Haya-haya sa kinabuhi, oy. Murag walay utang. Oh, yung utang diri, oh, 50 mil. Ka-20 na ako, sige balik-balik. Wajon, may bayad. Bisag 100 na lang. Karoon lang ang bayahanak ka. At tuon ta ka. Hoy, babae! Hey, Merla, ikaw mandain na. Gupaha ba ni mo? Guwapa? Ay, naku, gulog-gulog eh. Nako'y nalunggan dito. Nga namalit ako giro nga sitso. Una sa imong utang, waka kabayad. Bisan mo lang magdata. Day, anti-stress magud ako ning itoy. Pwede sa sunod na lang? May pat ka? Nay anti-stress? Una ako. Na-stress na magani ko si Paninyan sa inyo, ha? Day, di na ta masuko, day, ha? Pero promise, sunod, makabayad na dyan ko, day, kay sweldo naman na ako. At tinuod, day, na dyan ko gitago-taguan nga kwarta, pero siguro saan ako nagpaparvo, kay basig masakit. Ha? Masakit? Huwag ka naglantaw sa kuha, day? Halos nagka na kayong sakit. Una ikaw, nagpabaro-parbor ka na yung hiro. Huwag ka nagunaw na si mong utang, day. Tanawa na akong buhok. Wala magani ko kapariban. Day, ngano nagpataas ang po daw kag buhok, unya wa kay kapariban. Agay! Yan yun! Ayaw kong sundi, ha! Kinaglagot na ko! Nangin pod, siguro nakubayad sa imuha niya kung ito'y way parbo. Bantay di ka mo bayad, nagsunod-balik na ko, ha! Ka-stress yun ni mga tangay karon oy. Tay sabi, kisa pa gani akong tinglunon ri, ha? Juyax! Asa mo na tawanan ni? Ay, salamat. Huwag ginaningil si Merla sa kuha ba? Nagana kay wa sini adto karong adlaw. Kay wala ba jud ko ikabayad. Saon man gud nga manglubihay ra man ta. Grabe nag-utang, halos na 20 mil. Juyax! Hala, Yati, si Merla. Yati, wala pa libak bayad pa. Juyax! Ayaw na kong tago-tago idong. Hindi ko magawas. Kaya ko ikabayad. Yati, ang ni. Juyax! Manang tago-tago mga diya! Abi man ako, di ka maningil kayong adlaw. Kisa may ingon ni mga di ko maningil. Ngawa na ako'y korta. Oh, wala rin tao sa Lord. Maluorin down ka, Juyax. Pila na ako kabalikan, Drea. Wala din mo na mayan. Mga salbayas kayo mo. Okay na na, Merla. Ang importante, guwapa ka. Uy, sana all. Merla, para mawala yung problema, pick up line na lang ta. Ikaw, Juyax ba? Na-stress na ba ako sa mga utang ninyo, ha? Hindi magpakilig-kilig pa ka. Merla, motor ka ba? Nanap na yung motor-motor ba? Man, sakyan na po ta. Uy, rang-rangon na tika. Uy, kalami ba na, uy? Kawalag stress. Bitaw, Merla, pila kong utang diha. Ayun na pag-una-unaan ang utang, uy. Kay basin, naglisod pa ka ba? Lisod ba kayo mag-saka o glubino? Basin matagak ka ba? Uy! Okay na matagak, Merla. Basta sa mo, ha. Sure ka, Juya? Sura, Merla. Uy! Hala, nagbawak yan, abs. Bulig niya tawag na wave abs. Hala, maimpas mo pa di mo utang, anik ahat, uy. Pero Merla, ako'y hangyo si mo ba? Unsa mo gunagod, uy? Ang sugot, lahi ka. Basta ikaw, masugot, uy. Wala mo kakailingaw karon. Ngano di ay? Kay maglingaw-lingaw ta. Utsaman, pagmahan na mong utang na ko diya para makwit sa ta. Ako bala ka, Juyax? Paid na ta. Okay na, Juyax. Napirmahan na nako. Ang wapa ni mo napirmahe. Ang akong lubi. Ayaw, di ba? Unsa na, Juyax?
Ah, kini. Sobra man ganiya sa kong ginom. Magyat ka naman! Diyos ka mo yung kagwangak ka! Kuy sa ta, kinakapit man ka. Huwag ka! Pala-pala ko na mo ha!